hello guys. Hi, Nagdoon guys. kami sa kuan sa among padulungan. padulungan diri sa siyudad sa Subo. Ani kami karon kaninyo na nay. Ah, kami sa Pasig. Kami sa Pasig. Madung kami sa Pasig. Ibalik kami. A few moments later. Guys, stay guys, disgrasya mi guys. Ato, disgrasya mo ka. Ano kaya kadik? Disgrasya. Disgrasya mo ka. Ato. Ah, Sige, balik kami guys. Salamat sa inyong call. Ato kami. A few inches later. Guys, naguro-guroy na lang may kay na disgrasya man may. May mahimuan ni. Okay na kadik. Anong tungod? sakit kayo. Mauna, vlog pa mo. Eh, doon ka sa ilahan. Sige, balik lang mi.